Lami ay libang rin, hamot na smoke ba? Basta ako butaran mo si Ampong. Libre ka CR. Di na ka malibang diri. Katol king lubot ni mo ana. Katol king lubot mo na pa. Basta ako butaran mo si Ampong. Buhatan di kag CR. Pila ka mo kay mga CR ni mo gusto. Amo na problema ninyo nga. Librihan ta mo CR. Problema sa ating pinyason. Ayuta kay mga lata na kay dire mo libang. So, basta sige ako maglalas na. Ug ako ay mong imong CR tos butagan tag CR tapos tagapag tag elevator tos third floor. Dinig ka na mo dyan. Yap, ay pa kay ganito kay. Borit Tanaw pa kay Netflix. Kanang mga biro na ako tanan. Ako dapat ako mabalion. Nindot na yung mga sir bagay. Sako Kanang pa murag muna ba? high-tech bitaw paminaw dito. Usam to imo ba kanang CR nga na TV? Malibang kay CR nga na TV? Dapat kay imong itlog na, nagbitay lang. Hindi magudar kay Dito kay tissue may ganahan, tissue akong ganahan may karong. mo ganing adto ka sa ko. Di ikaw ipoy. Ngita kag lain. Ako man ning uno giduol pa kita ko diri. Arem na sa skuwa. Sosom ka sa libre CR ako kanang CR lang ba? CR na ko na pwede pa ka mo tanaw Netflix na pa. Kaya pa kay ka dito. Kaya din ako mangilong hagonoy so. Kita ka mangilong hagonoy eh. Pero ka normal makana sir. Mao gani, nature na ya. Pero ganako sa mga herbal laging hagonoy pero limaho O sana third floor ba mahog mo? so. Sana man. Kaya sir patawran magugog CR gud sir. Na kay Netflix. Pero di mo lubos. Kanang bari mo sa kanang kuan ako bahala na. Wait problema na basta ari lang sa kuha. Ha? Ganda talaga sir. Patoyo sa buwang mo mangita og lain Basta ari lang sa kuha. Imuha na. Basta ari lang sa kuha. Ay, malay sir. Oh, hatan hagonoy ari lang sa kuha. Demi ikaw manggo. Ngawat ko. Ano ba? May kita tag-inog ba? Ayaw mo lami kayo ba? Nag-is ko ya. Basta ako ang inyong butaran. Di na mo mangawat og mangga. Buwang tamnan ti kapay. Magtanom og mangga sa inyo para sa imuha lang. Tinod na sir. Kung ganahan kag mangga na dayon. Di na ka mangawat kay na. Pakibawan igana pa na ibumba. O di ba mahiluan ka mas may ginainyo. Basta ako si Ampong ang butaran nimo. Na kay mangga. Tamnan di kag mangga. Wow, kabuo kapunuan. Sana all. Sana all. Ginahan ko na sir, masaligan mga kasir. Ampong number 1 sa baluta. Kaysa ako pilangga kaya ako ng mga katawan ako. Kung usay need ninyo. Ay Pikas ka ninyo. sos. Uy, sen huwag ng bungas mo mga mangga. Oo. Ari kas kuha mo pili kay akong mangga dire gitanom na namunga na. Nala mga og mangga. Ako man yung mga mangga namunga na hapit na nerbiso na wanang hinog na. Ako dapat imong butaran. Ari kas kuha. Yan, magtanong pa siya. Ano sa pamana mo nga sir? Nagmahay ka na part. Awan ba nabungo na buriton. Nawa pa. Nawa ko mga mangga ba? Imuha yan agay. Imuha na yan agay. Kung na imuha. Si Muta. Si Muta tara. Pure na. Pure kasi. Hapit na magbuhabot ng nerbiso. Si Master nga. Basta magmahay lang mo part. Dili, Magmahay mo siya yung butan. Sir, bahalag magmahay ko sir, basta diri lang ko siya sir kay ginahan ko sir na gini sir. No, pro. Kani reject pa gini pero kulite kani. Kulite. Reject mo ka rin ng bumbahan mo ka. Patay ka ng buhanga ka. Real ka. Na oras. Ay pagpana. Ale, sir, pasensya ka sir, pasensya ka sir.